everyone, my name is Andi Pateña-Matheu. Join me as we learn and unlearn things and make new discoveries. This is Andi's Coveries. And the comma goes to and discovery. Imagine this, you step into a boutique and instead of sifting through racks of mass-produced clothing, you are instead greeted by talented seamstresses who are ready to craft your dream outfit on the spot. For our Mother's Day episode, let us meet and discover the stories of the mommy fashion wizards of Cordova, Cebu. Nestled in the town of Cordova, Cebu is this enterprise run by a group of women which started more than 20 years ago. Here, you'll meet magical artisans who weave dreams into fabric and transform mere cloth into personalized masterpieces, which you can buy at an affordable price of 400 pesos to 500 pesos. You step in with your desired dress design, and in just a matter of minutes or hours, depending on the demand of the day, you step out with your customized wardrobe. And these working mothers don't just breathe life into colorful fabrics. The garments they create also carve out a sustainable livelihood for their families. Ako dai si Barcel, usa ako sa mga cutter diri sa RR Dress Shop. Buwag mi sa akong bana din. Nagpasalamat ko nga naabot ko diri kay nakatrabaho jud ko kuan ko sa akong mga anak. Nalipay ko nga na ako diri karon, hantod karon. Ako dahil si Blinky pati mabas, taga Cordova. Duha ka buok akong anak o nga ako na nirabaho diri sa RR Dress Shop. Single mother ko pero strong lang jud ta, maningkamot jud ta para sa atong ugma uban sa atong anak. Ako si si Banjing Pacaldo. Tulo ka buok akong anak na nakoy anak usa nakahuman og college. Daron maningkamot aron maka-eskwela sa mga anak. Og napo koy apo duha ka buok. Nakoy anak usa nga naminyo na. Tungod kay kuan maningkamot yun kay aron makakuanta sa atong mga anak, makapa-eskwela, makapakaon kanila og makakuan sana magkinangan sila makatabang punta nila. A testament to their talent and skill is how customers from all walks of life keep coming back to have their custom-made garments done, from people on a tight budget, balikbayans, and even celebrities. Dugay na kong nagbalik-balik dinhi sa RR kay tungod usa sa hinungdan kanang makabarato ra ko tungod kay kanang nana sila'y panaptondaan tapos kanang dala na tahi. So makaminos ko kaysa mupalit ko sa kuan sa gawas. Sa pag-ari na ko diri, akong nakita puros jud mga nanay. So bilib ko nila sa ilahang pagpaningkamot ba. Kay dili baya jud lalim ni nga trabaho. So nakadaig jud ko sa ilang paningkamot nga aron sad sila maka-sustenir sa ilang pamilya. Sa mga wala pa nakasuway og patahi og sinina dinhi sa RR Dress Shop sa Barangay Dayas, lungsod sa Cordova, ang una ninyong buhaton mao ang pagpili og fabric or inyuhang panapton. So I personally would like to choose for a cloth that is in the color white, off-white or beige. And actually nagpili-pili na ko kaganiha and this is what I chose. And then once you've already have your fabric of choice, you are going to proceed to this corner over here. Kauban ako ang ilahang master cutter na si Ma'am Susan. Unya kwaon nila ang imuhang mga measurements. Sige, pasukot ta, ma'am. Okay. Ako ding napakita akong desired design nga gusto na akong ipasunod ni Ma'am Susan and company. And this is the dress that we're trying to achieve. Ta-da! So are you going to wait?
Yes, I am going to wait for my design. Unya, while waiting kay trabahoon naman ni nila Ma'am Susan and Company, ato sa silang ila-ilahon tagsa-tagsa og atong sayra ng ilang kinabuhi and how this livelihood has helped them and their families. Patay ko, nukulbaan na sila. Kaya mo yan, Ma'am. And now let's get to know the history of the sikat kaayo nga patahian dinhi sa Cordova. And to help us with that, we have their master cutters. Kauban nato si Nanay Susan ug Nanay Josephine or Ipin. Hello, maayong adlaw sa mga mommies. Tagaigod mi og kuan. Unsa man gyud story aning RR dress shop? Kano sa man ni siya nagsugod? Ma'am, wala na gid mi kay ba unsa na tong tuiga nga nagsugod, ma'am, apan almost 26 years na gyud ni siya karon. Wow. Sila na siya kadugay. Yes. So unsa may iyahang beginnings, like ingon ani na ba siya kadaghag panapton, mubuhat na ba mog mga dress nga instant or unsay first Dili concept pa, ninyo? ma'am. Ang amo ani pagsugod, ma'am, is naghimo ra mig mga shorts nga terno, gamay niya. On that space siguro, ma'am, marag inana ra kadaka. Diha nga space. Ug hangtod sa ilang maayo pod kay sila. Nya kami sad nagpasalamat sad mi nga daghan sad kay pong natabangan aning RR dress shop. Amo mga anak humanag eskwela, nang abroad na. Wow. Inana kada kong tabang ang ilahang kuwas sa RR dress shop, ma'am. Anong emotional naman ka? Wala na mo gud mong tagiya diri. 1 year na siya. Siya dyan nagda. Siya sa gimangunay og tahi. Sa una, ma'am, sila gyud. Pero ikaw, what year ka nagsugod? Kuan ako karon, ma'am, mga 24 years na ko. 24 years na ka dinhi. So, Ako ang pinakadugay. ikaw ang nakasugod pag gid ka atong time mga shorts pa ang imong terno. Sugod din mi, ma'am. Giunsa man niya pag-evolve nga nagkadaghan inyong designs. Kuan sad kay, ma'am, blessed kay mi, ma'am, kay ang among supplier, pautangon rami. So murag mausay dako sad siya kay tabang diri ba. So mao to nga dadaghan gyud nagkadako. Inana mi patches, nagpatches na mi, mag-Pilipiniana. Inana na among nagkadako siya kuan ba. So asa man na magkuha ang mga ideas? Gikan ba sa customer nga mo ana sila kaya ni ninyo tahion or kamo mismo mag-research po mo sa internet mangita mo mga bag-o nga mga uso nga designs? Sila ra. Nya ma'am. kami kung makaya na mo, pwede mi mukat kung dili kay mo kuan pod mi. Balibat sa nami. So ikaw Nanay Ipin, pila nakakatuig nga rin? Mga 10 years na tingali ko. 10 years na sad ka. So ang nagtudlo nimo, Si Susan. so Nanay Susan, gyud nimo kat og tahi. Asam ka Ma'am, nag-training? experience ra gyud ni namo, ma'am. Like how man? Before ko niari diri, ma'am, nagtahi ko sa amo. Nya, mura experience ra gyud. Constant practice. Mao ba? Makes me perfect. Pero before ka nagtahi, unsa man imong panginabuhian kaniadto? No, sukad sa pagkaminyo nako, inana ra gyud practice og tahi. Hangtod na gyud nga makatuon gyud mi. Yan ang dali naman kayo para ninyo nga maka-move na og sanina. Kay dugay naman mi experience naman. Experience More kuan na siya, muscle memory na lang sa inyo ang pagputol. Nani ba idea na gyud ba? Mga idea. Kay ba na mi unsaon mo pagtahi, pagtabas, pagkat, inana ba. Mo nang mura na lang mo kay dugay naman mi experience. Dugay na gyud kay ma'am ba. Pila naman ang imuhang napang-magskwela, napaskwela ninyo nga Usara, ma'am, kuan, nag-graduate na college niya karon, cruise ship siya. Ako tulo. tulo. Oh, nya ang usa kan second year tourism. Nya ang duha ni graduate na. Wow. Yeah, dako jud og natabang ang imuhang livelihood diri, mami. Ko kay ma'am oy, dako kay min pasalamat diri sa RR pod, ma'am, nga nakatabang gyud namo ba. Dili lang sa pagpa-eskwela, hantod sa pagkaon. Mao ba? So unsa may murag set up? Hasta sa bay. Hasta sad bay, ma'am. Sa unsa? Balayan sad mi, ipangpautang mi nila. Pautang niya dayon maka. Kuan Dako ko sa kay bay. Mao ba?
So ang pila mo kabuok trabahante karon ya sa imuhang mahinumduman sa una na Susan pila ra mo kaniadto Gamay na mi kay ma'am, mi kabot na ko. sa una. And then after, before sa pandemic, mga 30 mi kabuok. Nya karon murag 20 na lang mi kapin, mga 25. Kay nakakuan mang mga uban. Nakita na Kay sila tungod po. sa kadugay sa pandemic man ba, nangita ang mga kauban na og trabaho. Speaking of pandemic Nanay Susan, unsay mga challenges nga inyuhang naagian kay daghan magyud na nirado nga mga patigayon sa inyuha nag-close pa mo? Sa amo man wala gid mi nag-close kay kato nga time daghan man gud magpahimo og mask. Face mask. Una kinahinay ra mig himo og face mask unya. Kasagaran sad sa mga tao nga nangita sa panginabuhi naghimo pud sila og mask, mamalit sila og tila dire. So mao to sige ra gimig pamaligag tila mahati ginagmay usa ka kilo, 2 ka kilo mo na nga na-survive ra gyud mi Ya, ang among kuan pagkuha sugat-sugat lang. Isugat pa to dato res lapo-lapo, magsugat ra sila ba. Sa mga borders. Unya karon nabalik na ang demand. Mga pila ka bu customers ang inyuhang ma-cater in one day. Daghan pud ma'am oy. Like mga gay kog estimate lang. 20, more than 20 nana. It depends usahay man gud ma'am kay dili magpareho ba na gamay ra na puy daghan. O say busy, di kay makakuan. So mga pila ka buok sa nina ang inyuhang mahimo sa kaadlaw. Daghan pud ma'am kay kami diri pila mi ka bukater mga 12 ka buok nya iya ba mag-order. So bay-ubay gyud. So mga pila lang, mga estimate gihapon. Sobra tingi 50. Main anak Sobra sobra 50. More than 50 dresses in a day. Nya, open mo Monday to Saturday. Yes ma'am. Dili kapoy. Dili man ma'am malingaw ra man mi ma'am. Tila joke while nagtrabaho joke. Pero naka-encounter sa mo bisag unsang klase nga customers. Naadyo ma'am. Like unsa? Kanang na-stricta. Na demanding kayo. Na-demanding kaayo. Nasay okay ra, joke lang. Ba noon mo kaabot ganina daghan kay itong Daghan ni customer ganina. Davao. So inyong mga customers dili lang taga Cebu. Mga bakasyonista ma'am karon na sila sa Nostar nagstay for 3 days diri pud sila ganina. Nagpatahi. Iwat lang na. Mao ba? So meaning ilado na gyud mo dili lang dinhi sa Cebu but bisag asa nga parte sa nasod. Unsa man ninyong ma-feel nga daghan na ang mga dayo nga moabot dinhi nga nakadungog sa inyuhang kanindot sa inyuhang trabaho, ana ba? Lipay ra sad ni ma'am. Kaya at least kuan pod. Daghang orders. Daghang order. Unsa may pamaagi sa inyong order, nanay? Like unsa man naamoy fixed nga rate? Yeah. Napa jud mo'y commission sa dress nga inyong Wala ra ma'am, ama fix ra gyud nga rate niya. Ang uban Nay- mga tip-tip. May extra. May extra Mga tape sa mga tape. mag-waiting sa maghuwat o sa ilang dress nga makuha dayon. So kasagaran nga moanhi mga walk-in, Oo, napoy walk-in ra. yeah, paaboton gyud nila nga mahuman. So kanang Para sa imo ha. Para sa imo ha. Giwat. okay, ganahan man gud ko makita sad sa tong mga viewers ba nga morning one of the kanang inyong highlights nga customized on the day, di ba? Asa ka na, di ba ka makitag bisag inaana nga bisag asa nga mga sinina nga tindahan ba, di ba? So far unsa man ninyong mga lessons learned nanay sa gidugayon ninyo sa pagtrabaho dinhi? Daghan sa nakatunan gyud ma'am. Like what man? Sa among Taas sa inyong pasensya, patient lang gyud ka. Good entertainer. Ana lang gyud ka kay usahay man gud ma'am ang customer pod labi nagbag-o pa. Nya kanang busy gini kay mi nya demand kay Di ka hibaw mo sa nabuhaton Di niya. ka control pod usahay ba. Nya kun hanging tao di ma-entertain. Di may entertain. So naanad dasad mo nga naadjay mga init og magyaw-yaw. Saan naman na ninyo? Wala ra. Amo lang hinay-hinayon. Amo lang ko anon. Entertainon lang gyud sila ma'am kay lisod man pud kayo sila entertainon kay di na niya mabalik. Mabi among panginabuhi. Pero naaba mo'y kanang sense of pride nga ma-feel nga i-post sa inyong mga customers ang inyong mga himo sa Facebook, yung mga nagit sila nga
Nice kaayo ang mga sanina din he. Oh, naasad ma'am ay. Pakabasasad me. Sa may mabati ninyo. Malipay. Happy lang. Happy lang. Malipay. Kayong Mother's Day, despite sa mga struggles nga naagian natong mga inahan ba, what keeps you going man, Mami Ipin? Ngano nagpadayon man ka sa pagkugi para sa imong pamilya? Para sad nindot ang dagan sa imong kinabuhi nang dilisod ba. For example, napay mga estudyante, ma'am. So makapadayon gid sila. So magkugi gid mi og kuan kanang trabaho para mahuman gid sila. Napa sila yung mga pangandoy. Lisod ba ang kinabuhi sa kainahan? Lisod lang eh. Ano man? Ang inahan gud ma'am is murag kanang sa balay murag head of the family sila kay ato man tanan laba. Oh. Ang sa lalaki siguro head of the family apan murag sa ila harang mga trabaho ra nga pangwarta. Mga babae. Pinawarta man sad mo. Nya na ba may pakapin ma'am daghan ta man trabaho man laba. So times 2. Oh, Magluto. Naatanan. Limpyo. So unsa man ang inyong mensahe ngadto sa inyong mga fellow mothers ba nga nagpadayon gihapon sa pagpaningkamot bisag lisod ang mga tasks nga kinahanglan i-accomplish dili lang sa trabahoan bisan sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimay. Kauban na mong mga nanay sad. So kailangan sa atong pagpanarbaho nga patient gyud ta. Nga labi na aning atong trabaho inaani pag-entertain sa customer. Ato silang tarungon kay para sila mobalik kay para pud kita magpadayon na ato ang pagtrabaho diri kay wala niya mobalik, wala pud tay customer. Oh, so kailangan patient ta sa atong pagpanarbaho usag-usa. Magsigi pa ang RR para ang customer magsigulik-balik. Thank you kaayo. Og hinaot pa unta nga magpadayon ning inyong nindot nga negosyo dinhi sa Cordova. Sa atong pagbalik atong i-check kung naunsa na akong gipahimo nga sanina. Abangan when we return here on Andi's Coverings on My TV Cebu. And we are back here on Andi's Coverings, and I was told nga nahuman ako nung tahi ang akong gipahimo nga dress. So moadto ta dito second floor kung diin nahimutang ang ilahang mga mananahi, and let's check out the finished product. I'm so excited. Let's go. Oh, wow! Og di ara ang ako ang dress nga gitahi ni Nanay Blinky. And did you know nga ilaning nahuman in just 30 minutes? Amazing! So, I am going to try this on and let's see how it looks. Ta-da! O, diba? Nahuman na dayon ang ako ang dream dress in just 30 minutes. This place is truly, truly magical. So the next time that you're looking for a unique wardrobe, always remember the amazing mommy seamstresses of Cordova, Cebu, who are able to turn customization into a reality. Step into their world and allow the magic of bespoke fashion to enchant you. Happy Mother's Day to all the amazing mothers. This has been Andi for Andi's Coverings. Ito po tayo, Ate.